Gikan sa Region 8 Eastern Visayas ang 11 atleta nga nakasungkit sa bulawang medalya sa Palarong Pambansa 2025. Ato siyang ilailahon sa report ni Mark Reggie Abella. Ang 11 bulawang medalya sa 2025 Palarong Pambansa nasungkit sa atleta nga si Krisha May Taharos. Siya ang nanguna sa Secondary Girls 3,000 meter run sa unang adlaw sa Palarong Pambansa. Pasalamat po ako kay God. Narinig niya po yung panalangin ko at mga sacrifice ko na ginagawa sa training. Emosyonal ang batang atleta nga misaysay sa iyang kalampusan. Dati, parang nanginayang siya dahil silver lang siya nung nakaraang Palarong Pambansa. Pero yung nakaraang Palarong Pambansa, nakapapa lang. Gikan sa laing paugnat sa kusog si Krisha nga usa ka swimmer kaniadto samtang ang iyang coach usa ka kanhi boxer. Nagkatagbo sila sa running ug parehong nangandoy nga maka-gold sa Palarong Pambansa. Natin record, ang importante makuha natin gold. Okay lang yan. Okay lang yan. Congrats. Thank you po. Thank you. Sa edad nga 13, tataw kang Krisha alang kang 15 ang matagdagan niya ug kini alang sa tanang tawo nga mikuyog kaniya hangtod maabot sa finish line. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.